Sige, go. Yung pag mayo, kanang ito lang dyan siya. Go, Kla! Go sa budget ka. Sarong. Pero nga. Sipa dyan mayo. Waka na siya. Switch. Eh, guwapa ko. Gwapo ko. Usay maingon mo kay Quash. Usay maingon mo kay Quash. La Jonel. Ang silalog na kailangan, di na kailangan mag-ium. Hindi ko ano. Balita, balita. A few moments later. Ang pangutana. Ang pangutana. Ang pangutana. Unsay maingon nimo kay ex? Ano ka, ex? Ay, ex, wala na yung pag-asa nga magbalik na. Lo. O, nakamove ko na pong kunino. Hindi na ko yung cham-cham. Ano ko kung mas referee mo. Great to happy birthday atong celeb. Happy birthday sa among pinakagwapang kasmi. Kamu mo muli. Ako be. Wala ka na be. Ay go. Ay bakit ko na pangutana. Kel. Ay tabuni ato ba be. Kel. Pangutana. Michael. Pangutana pa. Ay sa. Ay pangutana si Vargas. Ay pangutana. Ay karon dayon. Marisha. Memote sulod.